Ikaduhang Samuel 22 bersikulo 2 ug 3. Ang Ginoo mao ang akong bato ug kuta. Ang Dios ang akong dalangpanan, ang Ginoo mao ang akong gisaligan. Kay siya ang nanalipod, nagluwas ug nagtago kanako gikan sa kakuyaw. Gikinahanglan gayud, igsuon, nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, maset sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga hunahuna, ang Dios lang gayud ang atong dalangpanan. Siya ang atong tigpanalipod sa atong mga kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo, igsuon, siya ang nanalipod, siya ang nagluwas kanato sa tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Bisan pa man unsay mahitabo sa atong kinabuhi, igsuon, ang Dios anaa sa kanunay, nagluwas ug nanalipod sa matag usa kanato, igsuon. Busa sa kanunay, igsuon, 100% atong himuon nga ang Dios ang ato ang bato ug kuta. Siya ang atong dalangpanan, siya ang atong tigpanlipod, ug siya gayud ang atong manluluwas ug wala nay lain pa. God bless sa tanan.